Grabe ka, control kayo ba? Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon natong balikan tong pag-react ng usa ka babae bali usa ka ating katong niagi nga atong gireactan. Oo, nga nautana ko sa inyo kung kinsa ni siya nga babae. Grabe ka nindot tingog. Mao ni siya atong pag-reactan karon. Na ang pangalan dahil niya tinuod mao si Mary Kim Kabagti. Oo. Usa ni siya ka contestant sa una. O mga 1 year ago, pila pa to ka bulan ang nilabay na ikanta siya sa tawag ng tanghalan. Nakadaog po ni siya o nagdepending champion defending champion po ni siya og 2 weeks bali. Naghawid po ni siya sa Golden Mic bali nga 2 ka semana. Wa man takahibaw lagi atong niagi nga siya dayto ni kanta ka wa man gikonbod ng title lagi sa atong nag-upload atong nga video. Wa man pud niya gibutang kung kinsay ni kanta ato, pero atong nakuanan nga si Kim day, Mary Kim Kabagti day. Karon atong pagreaksyonan ang usa niya ka video na pod nga Tagalog di bali o OPM na kanta ni Morissette bali. Ang kanta title nga Naririnig mo ba? Naririnig mo ba? Pindot po ni kitaas ng kanta ang Morissette. Grabe. Tanaw na to kung unsa iyang pagka-version o unsa po iyang pagkakanta balian. Okay. Sige. Di na ito magdugay. Wala naman tayo lang iuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Bali, tanaw na ito ni kinikanta ni Morissette, bali. Naririnig mo ba? OPM. Okay kayo. Lindot kisig tingog ito. Paulit-ulit mong pinipigkas, mahal kita. Pagmamahal ko sa'yo walang hangganan. Panaginip ko, ikaw naman. Umiikot ang aking mundo hanggang nawala. Grabe ka, control kayo ba? Grabe oh. Hindi ako bibitaw sa'yo. Wag, sigaw ng puso ko. Sa'yo ko hindi susuko. Mahal ko. Naririnig mo ba ako? Nagitanaw ng likod ba? Kahunong sila tatay daw sa likod. Alaala mo sa akin ay ginto. Nangako tayo walang hihinto. Bigla Grabing kulot. Pahimulsahan ba? Atiyo, kamot niya ba? Susuko, mahal ko. Naririnig mo ba ako? Sa pagtakbo ng oras ko, sana ay bumilis ito. Pumutaas pa man ni karon. Ako
Abot man. namang lumayo. Hindi ako bibitaw sa'yo. Wag sigaw ng puso ko. Mura magnasa ko ano ba? Hindi sasuko, mahal ka. Oh, apo kayo. Narinig mo ba? Mahal ka. Naririnig mo ba? Mahal ka. Naririnig mo ba ako? Mura magna-concert na si ate ba? Okay kayo. Grabe. Okay, atong nadungog ang usa ka kanta ni Mary Kim Kabagti o Mary Kim Kabagti wa unta kailaan ito atong niagi. Mo na siya. Grabe ka nindot mo dahil nakakanta naman dahil siya sa tawag ng tanghalan dahil. Oo. Wa ta kahibaw nga pakalo-kalo ra po yung kung wa ta kahibaw pag kuha na to sa ubang mga video. Siya man gyud ay. Oo. Naama po din nakabutang dito sa 4 months ago na siguro to nga video na siya gyapon ni kanta dito nakabutang iyang pangalan. Si Mary Kim Kabagti day. Siya usa ka contestant bali sa dati siya ni kanta sa tawag ng tanghalan. Grabe banto ka nindot kay tingog siya. Nindot kay tingog kay usa di siya contestant po din sa tawag ng tanghalan. Dili po na basta yung ana po na maka-appel ka ng tawag tanghalan kay grabe kay bawo ka ng mga judges di grabe kadaghan kay judges nga mokuan sa imo. Mag-judge sa imo kung unsa ang imong pagkanta, sa imong pagpanamit, sa imong looks, appel na o dili lang kasi tingog na imo basihan diya sa tawag ng tanghalan. Appel na tanan ang imong kuan bali package na dapat ka mo pag mo appeal ka na package na dapat nga overall bali nga nindot kay tan-awon, nindot kay tingog, basta nindot kay performance o nindot ang imong kuan bali ba sa criteria na dapat pasok ka. Mana diha sa tawag ng tanghalan. Usa man po din siya bantog grabe ka nindot kay tingog day. Di ba? Di ko kakuan karon nga siya da ito. Kaya ato magitanaw lagi kay pangita po ko sa ubang nga video balay niya na nikanta siya kay di ba ni kuan ko sa inyo kung kinsa ni siya. Ato pong na kuan lagi sige na to pangita-ngita siya ra man pud day gihapon ni. Siya ra man pud day itong katong niagi nga atong gi reaksyonan bali, di ba? Siya man din ni si Mary Kim kini nga kuan kini nga video na to atong niagi. Wa man ta kaila lagi niya mao ni siya. Manang nga video. Siya day si Mary Kim Kabagti, usa ka contestant sa tawag ng tanghalan. Nindot na gyud kay tingog gyud. Ikanta ra gyud ni siya diri. Nakasuro na siguro ni lagi. Gipakanta. Nakaila sa iya o kining mga nagbantay siguro aning mall bali o diri sa appliance section bali o gipakanta ni siya manang ikuan po nila kay usapon nga ila pong i-upload sa ilang YouTube ya, di ba? Takahibaw nga wa man pud lagi niya butangi atong niagi kinsay ni kanta manang takahibaw nga si Mary Kim day Kabagti ang nikanta day kay simple lang. Sorry ra lagi. Di ba? Sa inyong kasulti sa atong video karon. So mabago din nakita sa itong video niya, pag nakasubscribe niyo, iganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga itong i-upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Pag-follow na po sa akong Facebook, nasa description ng link na itong ibutang. Kung gusto mo dito mo tanaw, i-click lang na ninyo. Okay? Sige. Di na tayo magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out.